igsuon kaning timeline para di mo malimot kay limtanon na bagita kayo no. Nalinga sa mong tapad be ngayo sige kalimot. Okay, karong panahona na taring katapusang mga adlaw igsuon gapaabot ang anus amo balik si Kristo sa second coming niya. So nagbalik niya igsuon iyang pangkuhaon tong mga magtotoo gitawag siya rapture. Tanang nagtuo ni Kristo isa ka sa langit pero naay possibility nga pwede po na ubang nagtuon nga nay mabilin diri kuno nga mga Christian especially tong 144,000 nga musangiyaw sa mga wala pa naming tuo ni Kristo. Pero sa good news nato tungod kay katong mga Christian god tinuod nga Christian nga nindawat ni Kristo nga Ginuog manlulubas mibiya sa sala mo i-rapture unya makadawat aning gitawag nga bema judgment or rewarding sa mga Kristohanon. Ay mo kabalaka ug mo na-honor mo sa Ginoo mo man yatong pero paningkamot ug mo-honor mo diri kay scholarship pud na dili ka mo-honor basig maningkamot ug kagkuan trabaho bitaw so mo ni siya mag-awarding ta diri ato man ang tun-an ug unsa jay meaning aning awarding kinsa makadawat kinsa dili kadawat niya man na magpista tas langit nga gitawag sa marriage supper of the lamb pero focus at ana so nakasabot ang tanan. Human ana, munaog ta kauban ni Kristo, uban po simbolikal ra siya mag 1,000 year maghari tas kalibutan sulod sa 1,000 ka tuig. Uni human ana hukman ang mga dili magtotoo nya itambog sa linaw nga kalayo nga mao ang impierno. Human ana forever na. So arta mag-focus sa bema judgment or kaning rewarding sa mga Kristohanon igsuon. Nagasanabot ba ta? So, dili sana ko niikuan kaya itong masabtan, unsay porma aning gitawag nga bema judgment. Amen. So, gasugod pa ta ha? Sugod pa ta. Pagkaroon, what is bema judgment? Sa Bisaya nga terminolohiya, gitawag siya trono sa pagpanghusay ni Kristo. So, trono na siya nga adiin si Kristo ang maghusay sa mga Kristohanon. Sa daan nga pinulungan, gitawag siya kaning bema, raised platform or stage. Sa panahon ni Paul, diin gihatagan og rewards ang mga mananaog sa kompetisyon. Kay sa ilang nga panahon na sila gitawag nga Olympic Games. Nagsugod mo gutong Olympic Games sa mga Grigo. Unya pag mudaog ang usa ka nay mga magdadaog first, second, third mo nay platform nga ila ang butanganan. Sareng, simple lang nga drawing na. Pero nga ni kag bantay mo ni nga platform kung nakasuway mo og lumba og dagan or nay mga lalayng mga patiga or mga kompetisyon mo na say tungtungan nimo nay second dire third okay ba asa ang second ug third dira basta kay mo na say platform ang first mo ni pinakababaw so mo ni gitawag og bema judgment or rewarding ingani ang mahitabo nato usa maabot ako kahibaw og ingani bagong stage langit no kung nag-rewarding first honor Mark J. Brina ingana. So basta kay ingani ang mahitabo nato inag-rewarding sa langit. Bro, ingani tong stage ba? Gapahabog siya nga stage kay tagaan man ka og reward. Okay, nasabtan mo to mga igsoon. Karon ang pangutana, halag ko kuha ko na ni. Okay, nasabtan naman ninyo no, mo na siya gitawag nga bema judgment. Ang pangutana karon, pastor, naabay ranking sa mga Kristohanon inag-bema judgment. Naabay first, second, third, pradto ba? Ato po sir. Nabay first, second, third, pastor kay imong gipakita nga picture. May first, second, third, di ba? So magkapangutana kay ako magun nga tao daghan kung pangutanas hunahuna. Di ko mahiluna kung matubagan kung ingani kasimple lang na magdagan-dagan ako hunahuna ba magkusog mong kung mag-overthink negatibo or positibo mo nang magtuon ko masigit kung dagan-dagan ako hunahuna bitaw ay mga pangutana ba nga posibleng ato ang napangutana po digsoon. Amen. Ari Kyle. Ito bangan ta para makadungog kita. So, ingon ang 2 Corinthians 5:10, mo ti pangutana, nakaputana sur ka na by first, second, third, si Pablo by first, second si Moses, third si Elijah. Na ba ingana kay basig ni ingana basta tong una-una. Pero imong matayan ang 2 Corinthians 5:10, ingon siya nga kinahanglan kuno nga atong basahon na kay kinahanglan mo atubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya. So ang kanang pulong nga tagsa-tagsa mga igsoon nag-emphasize siya nga kanang wala kuno siya'y pinakauna or pinakaduha. Walay first, second, third, but ang kada usa gid nato tagaan og reward sa Ginoo.
So dili pusabot nga unay first, second, third katong wala kayo'y kanang nadabuhat para sa Ginoo. Gamay na lang imo So ang uban mas daghan kaayo, pero ang punto niya nga ang tagsa-tagsa kuno nato di kinahanglan nga mo atubang sa Ginoo, kitang tanan gyud tagaan og reward sa Ginoo. Nagasanabot ba ta? So mo nang ingon ang verse katong gibasa sa babaw, ingon si Pablo nga nindot kuno kaayo nga malangit na kuno sila kini mga Kristiyan aning panahon na kay ikumpara nimo ang kalipay sa langit ug ang problema sa kalibutan, lisod gid dire, no? Mo nang ingon siya nga lamia og mamatay nako, lamia og malangit nako kay nindot ning rewardan kas Ginoo, nindot ning magfesta nakakauban ang Dios ngadto sa langit. Pero ingon ang verse 9, apan labaw sa tanan, gikinahanglan kuno nga magpahimuot ta kaniya. Samtang naapatas kalibutan, kinahanglan gilipayon nato ang Ginoo. Amen. Dili kinahanglan lang nga lipayon imong asawa, imong bana, imong uyab or ang imong kagalingon, but first of all, dapat natong lipayon labaw sa tanan ang Ginoo mga igsoon. Mao bitaw nga sa atong pagsimba walay rason gyud kay di nato simbahon ang Ginoo, mo taligsik pero magbagyo na pastor. Di na po nato nga pugson. Kay ang pagsimba manggo dili man na siya sa ginaganon or usara baka bisag nagsakit ka o na kay problema, makasimba ka sa Ginoo bisag ikaw ra usangan man. Dili man na pagsimba nga nagbase sa imong sitwasyon or sa imong nahitabo, but gikinahanglan imong simbahon ang Ginoo kay gibuhat ta nga para mo simba sa Ginoo. Amen. Kung natapulan kang musimba karon, dili gid na sa excuse nga naman, gikinahanglan gid kang musimba sa Ginoo. Ang trabaho gid nato igsuon nga mga Kristiyan, musimba sa Ginoo. Amen. Inay mo leon simba ko. Simba bitaw ka karon. Kaya nang simba ko mong simba ko palayo. Di ka pwedeng maingon na og dili adlaw tigsimba. Ana kami og simba ko kung Domingo na. Problemado jud kini uban kay di jud mo katawa. No? Pero pasakitan kasi gihila bitaw. Ina sa mong tapad be nga lipay-lipay ka para sa Ginoo. Ina sa mong tapad. Kanang way tapad ing napod kay noy put taon. So karon igsuon ang quality sa trabaho nga atong basihan sa Ginoo dili ang quantity. Manay akong research matud pa sa kanang komentaris nga ang gikinahanglan sa Ginoo gyud kaning quality nimo nga pagpangalagad sa Ginoo. Masabsabtan na to na pag-ayo sa pagpadayon. Taas-taas mo guni. Ingon si Dr. David Jeremiah. Kaila mong Dr. Jeremiah? David. Mo kaila? Ako pod. So, ingon siya nga, the Bema is not a race where someone wins first place. It's more like an award ceremony where Christ honors each believer's faithfulness. Kani kunong Bema judgment sa imo nakita diri sa picture, dili ni siya na ay first, na ay second, na ay third. Dili na siya para sa dagan bitaw nga dapat na ay third, na ay second. Mo na ay pinakadapat madaugan nimo. Kaya kung di ka mo daugan ng third, second, o first, wa kay madawat. Consummation prize ray may mong madawat. Kay wa man kay nakuha nimo igsoon og gawas og nay consolation. But kani ko nung Bema judgment, mura na siya og eskwelahan mo si awarding ceremony ba? Kana ba? Third honor. Unang honor man ang kapastor ha. Katong gagam ko nako itong BBS maingon siya nga. First honor. Si Mariel na gagaw sa mga kagagawan. Bita balik kay igsoon mo na siya mahitabo. Mura kuno graduation ni tanan makapasar. Salamat sa Ginoo. Kung Christian makapasar ka. Nati ba tapad ba makapasar na jud ka sa Ginoo. Kung mahagbong magani ka sa kalibutan makapasar ka sa Ginoo. Pero ang uban adunay special honors based sa ilang serbisyo. Makapasar tang tanan pero daghan sa ato daghan jud reward, daghan crown nga madawat. Matud pa nila kuno kung magtakilid gani nang o sa imong igsuon ni nagabot sa langit, dako kay nag-reward, daghan nag-reward, kay crown man gitao diri kana kato si Moises, kato silang Elijah kay naglakaw to. Uy bro, musta naman ka na langit ka? Gana sila ganaman daghan kuno kang crown ang gibutang silang ulo. Joke ro gudtos pastor. Pwede po, no? Kung sa kabugat, man nga kadto si Gio. Gio, no? Ngayon, nag-una. No, Che! Guol mong kang langit ka, daghan na crown, di ay. Praise the Lord. Nga sa mga tapad, daghan ka crown. Okay, karon sa ang Bema judgment, atong balikon, believers judgment, kaning judgment, dili na siya paghukom o silutan, kundi rewarding. Nagasanabot ang tanong sa ganinang Bema judgment, dili paghukom, kundi rewarding. Mag-rewarda na tas langit mga igsoon nagkuhaon tas Ginoo diri sa kalibutan. Sila makantos kita
maglipay ta kay tagaan ta reward sa Ginoo. Ang summary, ang Bema Judgment para sa mga luwas nga Kristiyano lamang. So kung dili ka tinuod nga Christian, di ka maka-appeal aning Bema Judgment. Okay, sorry to say gyud igsoon. Kaduha, dili hukom para sa kaluwasan kay giluwas na pinaagi sa grasya. Balikon ako, ang judgment, dili tanang judgment dautan. Na ibang judgment, para aning Bema Judgment nga makapalipay sa ato pa. Kay para anang Pilipinas Got Talent. O sa may tawag anang mga tubangan. Oh, di ba mga judges? Di ba kanang judges manggo dili manang kanang makasala ka dili ang judge nga pulong kini mo pili sila og kinsay maayo or dili. Mo na gitawag og panel of judges. So ang Bema Judgment balikon ako dili para hukman ta kun dili rewardan ta. Ikatulo, ang ganti based sa faithfulness, obedience ug motive sa kasing-kasing sa pagalagad. Daghan kag badawat nga reward, daghan kag reward sa Ginoo basta faithful ka sa pagpangalagad sa Ginoo, dili ka nagbase kung si pastor nagtan-aw nimo. Kaya mga Christian ron nga pasipsip. Kana bang maayo ra kung naa si pastor, katong naigakanta ba nga kana ba? So nakantahagan ni nang sa ilalim ng puting law. Namas pastor, I sing praises to your name. Yadit so, ano man, pakitang tao ra. So dili pwede igsoon nga kuna si pastor itsa nimo tong sigarilyo nimo. Pero kung si pastor lima ka mighty ning imo ang 5 ka grabe na no. Dali ka mulis langit ana kung malangit. So dili pwede ngingana ta. Wa si pastor o wa ang ato mga kaigsuon na dapat matinud-anon ta, obedience ta. Kanang dili lang ta nakadungog sa wali, amen. Kundili, pagmadunggan nimo ang wali kada Sunday, mabasa kag Bible, imong i-aplikar sa imong kinabuhi, especially kaning atong motibo. Atong i-check atong motibo nganong gabuhat ana. Nganong mi-appeal man ka sa music team. Kay check man nila ang motibo nimo, nganong ga-practice man ka gitar, nganong ga-practice man ka og kanta, nganong ga-practice man ka og keyboard, nganong muhatag ba ka na pulo. Kay basin niya ang atong kasing-kasing para pakitang tao ra ba? Pwedeng ingana igsuon. Wala ko'y nag-judge ana, but si Lord may muhukom na sumabot kung atong kasing-kasing tinut-anay bagyod nga para sa Ginoo mga igsuon. Kay dili si pastor ang mo-judge nato e nagabot sa langit kun dili ang Ginoo. Amen. Kay bisan si pastor sa langit inagukom sa Ginoo equal ra tang tanan. Walay kuan dito, walay attorney, walay abogad, mo man na. Walay attorney, walay sa may laing kuan, pulis, walay doktor, walay pastor, walay presidente, bisag si kung malangit mga di si Marcos. Gracias Ginoo, walay sir. Wala na kasi Lord na may simbahon. Amen. Mo na nga dapat igsoon sa atong kinabuhi, matinud-anon ta, obedient ta og atong kasing-kasing, atong i-check dapat para sa Ginoo sa tanan. Amen. Nang kagalingon nga simba ko. Hinay na yung tingog ba? So dapat lang pangutana kay kani akong karon dili na siya ingon nga magwalid jud ko teaching ra ni para mas masabtan na to. So amen. Pangutana kadong pangutana, i-flash ba ni Lord ang tanan natong binuhatan? Nakapangutana mo ani? Namang mga Christian karon igsoon nga pag malangit na kunot ka, naglangit dong sa langit, i-flash sa ginamurag na video to sa langit ba nga. Okay, tata mo na imong binuhatan. Atam ta, dautan ta na or mayo. Dautan Lord, sige, plus na ulawa kayo daghan kunong mga Christian makita, oh grabe nga, tata dis mo punas tago. So man siya, oy nga na ba? Mo itong nasabtan, di ba? Mo pa yung nasabtan nga i-flash kuno ni Lord tanan imong binuhatan, tago or dili. Tingon man ang verse, di ba? Kay kinahanglan mo atubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman, aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya sumala sa binuhatan. Katawa sa last verse. Maayo o dautan dinhi sa kalibutan. So karon ang tubag nag-study jud ko nigsuon kay nakapangutana po Lord i-flash bagid Lord kay samtang Christian ko naman po ko'y binugoy. Naman po ko'y so mamakak po ko sa hay ni Reb. Hindi ka ganahan mo adto ba kay emergency meeting pero paanra ang i-report na kay ang schedule niya sa wali pwede tang i-post ra. Ano yung mga pangunahuna bitaw nga ano mudong layo pa kayo. Nga na ba? Pero nga ng 2 Corinthians 5:10 nga kung imong bantayan gyud igsoon kaysa makasabot man dili lang sa pagbasa sa Bisaya or English but sa daang pinulungan. Okay, kaya ang New Testament gisuwat man sa Greek.
So ang pulong sa Greek igsoon kaning good or bad sa Greek gitawag siya agathos. Tanang mingon agathos. Kunya kining bad is paulos. Tanang mingon paulos. Dili nagpasabot moral sin kun dili quality of works maayo ba or walay dili. Ang pasabot ni ana igsoon kining daotan nga gipasabot dili itong mga maot nga nabuhat nimo paminaw sa ang tanan ha. Ibasa nung niya kinakatubang ni Sergio dito kay nakita niya ang mga binuhatan po niya sa samtang naminyo silang Ma'am Priscilla. Dili nga na ang dautan but ang gipasabot anang dautan igsoon ang motibo ni mos pagpangalagad sa Ginoo. Okay? So kay ang gituhan man gud diri igsoon nga naa ko nay mga Christian nga muhilak nganuman maulawan sila tungod kay ang ilang binuhatan sa Ginoo motibo dili insakto. Bot pa sa lakon pagkasulti na ay mga Christian kuno igsoon nga dili kadawat og reward. Mo nagiingon nga makapasar ka pero di ka makadawat og reward. Makagraduate tas langit pero di ta makadawat og reward. So mo gipasabot ni ana nga nay manghilak di tungod kay makit-an ang ilang daotang binuhatan, paminaw. Nagasanabot ba ta? But muhilak ang mga Christian uban nganuman tungod kay di sila kadawat. Kinsa gud kunoy di mo hilak be? Paglista pa lang daan atong hinabang atong naay COVID. Magyaw-yaw namang galit. Di ba? Naningkamot kag tuon para ma-first honor, ma-second, ma-third, wadyo ka na honor. Ngano na 74 man ang imo ang religion nga subject. Na sige makagdag Bible. Bitaw? Ana ba? So mo na point igsoon nga kanang sa langit na adyoy mga tao nga muhilak man muhilak gyud kay di man sila kadawat og reward kay kada usa na may crown makita ko ni Mark J. Uy, may crown. Unsa ka ako pila ka bug ako ning kamot bitong Bible reading tao ni Dr. No. Sira ba ko pasag Bible reading. Ang duha ka ikaduha ko nakabasa sa usa ka tuig sa sulod sa unom ka buwan nakabasa ko ng kaduha ng Bible. Pero ngano ako i-reward ngano man igsuon ang atong kasing-kasing dili insakto para sa Ginoo. Pakitang tao lang kanang ang motibo na to dili maayo tubangan sa Ginoo. Mo na igsoon mo simba ta sa Ginoo atong i-check ang atong kasing-kasing. Kung para asa na to ni gibuhat. Ingon ang mga scholars, the judgment seat will not be a judgment to punish sin. So dili ta hukman, dili ta silutan kay gipasaylo naman ta sa Ginoo but evaluation na ni siya sa mga serbisyo nga gibuhat sa mga Kristohan. Walay public shaming. Walay flashing of sin, dili to, walay videos langit. Aning panahona, walay CCTV dito nga i-flash kasi nanguha tong itlog atong mga buhan. So wala ang iro di ay nasakpan jud namo kana may CCTV. So wala yung condemnation, only evaluation. Ingon pang ubang scholars, the bema is not courtroom. It is an award ceremony. Balikon ako ha, wala gyoy punishment, dili ka i-kondenar tungod sa imong sala, dili ka itagak sa impierno, kundi muhilak ang uban tungod kay di sila kadawat og reward. Amen? So mo ni punto. So dili tanan makadawat og reward, maulawan kay ang ilang binuhatan dili para sa Ginoo or sayo ang motibo. So karon saka dugay-dugay na to nangalagad sa Ginoo. Pakatay maayong gibuhat para sa Ginoo, no? Atong una-una mabitaw, no? Kay nagtugtog ko diri basig para sa tao, nangalagad ko sa Ginoo para katungod kay gisulduan ko. Yan bitaw, nagbuhat ko ani kay na ako'y makuha sa simbahan. So atong i-check igso na to papangalagad sa Ginoo nga naman tagsa-tagsa kanato kanang makadawat gyud or ang uban di gyud makadawat sa panalangin. Ingon pa gani ang verse Romans 8:1, therefore there is now no condemnation to those who are in Christ Jesus. Dili na gid hukman sa silot sa impierno ang mga nahiusa kang Kristo. Ang pangutana igsoon ko mangutana si Pastor Rimonia, sure ba kangangit ka? Depende sa Ginoo. Kanang nga nang tubag igsoon wala pag gid ka nakasabot tinuod sa kaluwasan. Kay pag budawaton nimo si Kristo nga Ginoog manuluwas, unsa nito may kinabuhitang walay katapusan. Ay nakabalakala wala na flashing of sin, pero tinuod kang nangalagad sa Ginoo ayo pag tilaw-tilaw sa sala nga naman. Kay basta niya kanang tilaw-tilaw nimo mahimo na siyang grabe igsoon niya adto naka i-judge sa white throne judgment, wala na tsansa. Muhilak na gid ka hangtod sa hangtod. Mas maayo po no. Nga ni pastor ha? Asa man ang mata sa uban be? Ari sa ni pastor, antusa sa niya kung naong balag isubon ko usahay. Kay kaning bema judgment muhilak ra ka kung di ka kadawat pero katong
ato na kay judge padong sa impierno hangtod sa hangtod maghilak jud ka. Walay katapusang pag-antos igsuon. Ingon ang Hebrews 10:17, their sins and lawless acts I will remember no more. Tanan nga sala nga nabuhat sa mga Christian, dili ko na hinumduman. Ang pangutana si Lord, makalimot ba? Dili. Pero iyang gipili nga kalimtan ang imong sala kay ingana ang atong Ginoo. Kita nga mga tao, limtan na nato ang sala sa atong kaigsuon, pero di gid malimtan. Mabalik dyan na ito kung mag-away na ta, pero si Lord, di na gid niya pilion niya nga dili niya hinumduman ang imong sala. Ingana ka may gugmao na itong Ginoo. Amen? 1 Corinthians 4:5, ingon siya, He will bring to light what is hidden, and each one will receive His praise from God. Ang tanan ko nung gitago, madayag igso ang tanan yun, makadawat og pagdayig sa Ginoo. Dili man sayop ng imong pasalamatan ang imong kaigsuonan. Dili sayop nga imo ang dayigon ang imong asawa, wapaha dun akong asawa. Dili sayop na. May mga Christian mong nga di nato dayigon ang tao kay para sa Ginoo ang pagdayig. Nakadaog mo na? Ayo. Hangad sila gini pastor, klaro kay dire. So ano kanang may mga tao mong nga dili pwedeng dayigon ang tao dapat para sa Ginoo gid ang tanan. Dili pwede man ang ingana. Kay si Lord gani nagka-rewarding na to, ingon ta ni Lord, well done, my good and faithful servant. Sulod sa akong lawak magpista ta dire. Ana man siya. Pero katong mga dili Kristohanon, pahawa diri kay wa ko kailan nimo. Ngano man dili ta close. Feeling close ra ka. Sakita na no? Mamay pasabot na agod ka ng I don't know you. Wa ko kailan nimo pasabot na sa Griego. Watay close relationship. Watay tinuod nga relasyon. Feeling close. Daghan mga Christian nga feeling close. Maybe ingana ta ba? Pag Christian na ta, pasipir ko sa Ginoo, gusto tang malangit, matod pa ni pasudunil, lagan kayong mudawat ni Kristo nga manuluwas, kay ganag budog langit, di ganag budog impierno, pero wala gyoy Ginoos kinabuhi, dili siya hari sa atong kinabuhi. Mo ni pinakasakit, nga dawaton ra ka kay nay kinahanglan, tawagan ra ka kay nay kinahanglan. Familiar. Wa diri. Nalibak na pastor. Sorry Lord, ana kay reward ron. Okay, nagasinabot bang ito ng mga igsoon. Salamat sa Ginoo kay nagsulod sa langit. Jacinth Gonzalos. Unsa man sa imongan? Jacinth ready ay. Well done, my good and faithful servant. Sulod sa akong lawak na daghan kayong crown libre. Grabe no. Abi na ko mga Miss Universe ray makadawat og crown. Bisa to Pilipinas man gud kay gi-promote ning mga babae ray makadawat og crown. Pero sa langit sarang di kita tanan di ay. Di po ingana mo pasok mga laki ha. Di po mga ingana magtsunamay wo kadto Mark dili nga na Mark. Laki gud gihapon ka nga na kay masing na to nga sa malod mo pasok ko nga pinakikiyay kay ang crown dili gat kalibutan naman eh. Nasa mo tapat bimor katugon sa gabi pakatawa na kani pastor. Nasa mo tapat be na katugon lagi ka sa kagabi eh. Okay, so karon nga pangutana. What are the types of reward? O diri na ta. So unsa may klaseng reward kay sa Bible magtuon kag Biblia naay 5 ka klaseng reward. Pila ka buok? 5, okay. So una, incorruptible crown. So dili siya mawala or sa ning sir, murag dili madunot nga crown. Kanang imong reward or madunot na pero kare dili. 1 Corinthians taong atong blihan. Unang Korinto 9:25 hangtod sa 27. Hindutan ni ngani no? Unang Korinto 9:25 hangtod sa 27. Ingon o kamen kung na nakadiha. Okay, atong basahon 25. Ang kada magdudula nga nagbansay-bansay nagsunod sa hingpit nga disiplina. Gihimo niya kini aron makadawat siya purong-purong nga malawos. Apan kita naghimo niini alang sa usa ka purong-purong nga dili malaya. Hinduta hangtod sa kahangturan. 26. Mao kini ang hinungdan nga nagdagan ako paingon gayud sa dag-anan ug sama ako sa buksingiro nga dili magpatakag sumbag. Gimanso ko ang akong lawas o gipanton ko kini aron nga dili ako isalikway human ako mag-awhag sa uban pag-apil sa bangga. Kung naka-apil mo og sports, unsa man ang tawag na mga sportsmanship dili. Kung kuan mo hilig mo og sports, di ba? Kini si Coach kuan. Coach Mabs. Di si mo Coach Marks kay Mark Jiman.
Di ba ang imong gitrainingan kini disiplina jud no? Dapat sayo sila matog, may mata, disiplinang kaon nga dapat sige jud exercise ingana training kay mo may gingon diri. Wala athlete nga abusado, wala athlete nga kusubukaon. Oh, napo ka rice ni makuha sa manginasal dili. So mga athlete disiplado na sila, silang gikaon, silang giinom, silang pagmatag sayo, pag matulog og sayo ingana. So ingani pud kitang mga Christian kay makadawat og reward dita para nang uban nga kung boxer ka di ka magpatakag sumbag. Dili man na sa para ko ay lawas. Kay bisan pa si Sergio, si Rick ang magsumbagay unya si Rick puro sumbag ra pa. Sa gasalig ra kay dako siya pasagag sumbag na si Gio, maayo kay mga ano oh. Pak oh. Maayo kay mo balis lawas. Na pagka desisyon nindaog si Sergio, why sumbag amigo. So say kay ngani man tano kanang magpasagad basta kay dasig ko. Basta kay feel na ko nga lami kay simba mo simba ko. Gibuwagan sa uyab. Ay tanis Ginoo eh. Kanong gingani mo kunin mo Lord, gwapo man taong tako eh. O na simbag sa kabuhan kay gibuwagan na sa uyab. So ingana ba? Munang dili ko mo judge nato kung sa pananaw pa lang daan ako murag luya mo tanawon pero wata kay baw di inyong kasi-kasi grabe jud kayo ka mahigugmaon sa Ginoo. So yan bitaw so ang ganti ani igsoon napasabot ani ang ganti para sa mga Kristiyano nga nagpakabana sa self-discipline. O dili lang mga athlete ang naay discipline, kitang tanan dapat. O dili nagpadala sa tawhanong kaibog. Unsa man ni pastor, paglikay sa sala og temptasyon mo na itong disiplina. Kung kibaw kang sala na mag-antos-antos gyud ka. Nambiaw ra ba kay ishat. Sus, puwa kayo tanduway. Na kung libakira ka, may kidaot pero ngano ba si Lord na kung mangdaot dapat mo sulti na kog maayo ni. Okay, kibaw kasi si Kuan, kibaw kasi kanang si Kyrie. Oh, nasak mo ba? Kung dili mo nang dasigon ba nga maayo kitong bata bay. Bilib ko nga batak sukad nga na Kristiyana nga na bitaw. Kaning pagdisiplina pagbuhat sa Ginoo. Na kining magampo ta sige. Mupakpak sige ampo. Atay tanan. Kita kadawat ani. Ang tigpuasa. Tigpuasa na batawag kada buwan. Napa ba ang tanan ani? Tig Bible reading. Grabe basag di ka graduhan at sa imong muksan name or sa inyong MDiv basa kag Bible ana bitaw. Kay disiplina man sa mga Kristyan, mulikay ka sa sala o bubuhat ka sa maayo. Pag-atiman sa kaugalingon. Imo pabanggatiman lingi ako na sa imong kaugalingon ug imo pabanggatiman. Ipakaon ba nimo gulay, ipainom ba nimo og mga maayo. Pagdala sa kwarta, imo manang sa atong kinabuhi igsoon kung gusto ka makadawat ani, dapat kay bawtang mag-antos-antos, bahala og kapoy, ang mga lagad sa Ginoo, bahalag sakit, bahalag lisod. Balag lami kay tilaw sa sala bisag free taste pa na imo jung likayan nga naman igsoon makadawat kaning incorruptible crown. Dita mailad di na to mailad ang Ginoo igsoon tanan naka-record na kung sa NBA tanan nilang gibuhat rebound, assist, ilaang nga foul, gi-record na sa NBA nga kuan. Dito pos Ginoo gi-record ng tanan sa Ginoo ang atong binuhatan. Pastor, makita ba ang Ginoo sa kadaghang tao? Kay Ginoo man siya. Ingon pa si Pastor Jonel, dili mo matukip ang Ginoo, dili siya masuko, dili siya sana kanang dili nimo siya makumpara sa ubang tao naman Ginoo siya gamhanan siya mo nang kitang tanan gidigsoon nakita niya. Nawali na pa si As oh. Amen As. Mana nga igsoon kitang mga Kristohan dapat disiplinado pud ta, no? Magtinarong ta sa atong binuhatan, sa pagtrabaho na to, pag-eskwela, disiplinado ka, bisag kakapion na kasi mong tapad, di ka mangapi. Nga naman, gusto ni Lord nga makadawat ka. Ikaduha nga reward, crown of righteousness. 2 Timothy, chapter 4, verse 7 to 8. Kung gusto kang maglista ani, paminawa lang ni sa YouTube, subscribe and like and follow and share. Ana, ditso! No? Gisiguwi ditso, eh. 2 Timothy, ato sang pangitaon si Timoteo, niya nang follow and share. Mao din si pastor ba? Suportay po ninyo taon, oy. Notification bell dito. Okay, 2 Timothy chapter 4 verse 7 to 8. Nana ang tanan. Kaya nangita pa sa atong basahon sa nakita na. 2 Timothy 7. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba og natapos gayud kini. Giampingan kong akong pagtuo og karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan
ang purong-purong sa pagkamatarong nga na niadto unyang adlaw iganti kanako sa Ginoo. Verse 8, padayon, ang matarong nga maghukom og kini dili kanako lamang kundi sa tanan gayud nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Walay limit ning crown sa Ginoo. Kung daghan mo kaayong nagpugong sa kagalingon, bisan pagpipila ka daghan matagaan gina si Ginoo. Unlimited ginaigsuon. Karon, artas crown of righteousness. Mo ni siya ang reward sa mga matinumanon nga nagpaabot sa pagbalik ni Kristo og nagkinabuhi nga matarong. Kinsa may excited nga mobalik ang Ginoo? Basi excited na kang moabot imong parcel. Kaya maabot ya kung parcel nga gunting, abot kita ka gunting na Gus Pastor. Excited ba kang kisa may excited na nimong mobalik anis imong kinabuhi. But dindot gigsoon na mas excited ta og samtang nagpaabot ta ni Kristo kay dugay pa man siya mobalik, daghan kay nagingon nga di mobalik si Kristo. Na ingon nga mobalik sa pag September, na October. Ambot na lang kahaga na sa mobalik, pero ang gusto nato nga kung ano sa man gyud mobalik, excited ka. Kung excited ka samtang nagpaabot ka nga nagpakamatarong ka, wa ka nagpakasala. Kaya ba sino nagpaabot ka ba? Dugay pa bitaw si Lord mabalik. Lord, tilaw-tilaw sa Lord ha. Basta kung cinta pa kang balik, siminta pa mo ko, sige. Naghimbalik magalit, uy, sa prank, dito. Di na madadaging na. Maprangdahan ka prank nga na si may tabo na to igsuon. Dili pwede nga nagpaabot ka, nagpakasasa ka una kay. Pero feel na pwede pang balik ang Ginoo. Gipadahigan ko gabi eh. Klaro kayo sa iyang pulong, di pa mo balik ang Ginoo. Nakahimimba mo balik naman. So mo na example na nigsoon kaning nagbuhat kas buluton para sa Ginoo. Amen. Nagbuhat ta sa unsay gibuhat niya karon. Nagbuhat ta ba ang tanan? Hinay lagi. Nagbuhat sa husto og tulid, dili manikas, dili mangilad. Yana ba dili kibaw na magkaon sa mga pagingilad, dili mangupya, dili magpakupya, ngana ba? Dili na magtilaw-tilaw sa unsay na sa kalibutan, kung gabuhat ang imong higala ani mo ni problema to mga Christian manggod kay pag nata sa mga barkada nato nga dili Christian, it's either ikaw ang madala kundi ikaw or sila'y madala diha nimo. Ang problema mo gud ani kung naa mo tapok sa imong higala nga dili Christian, kung mangawat sila, naran nimo mangawat pug ka. Kung magtagay sila, naran nimo mutagay pug ka. So kung di ka magaantos ani, di ka kadawat ani nga reward igsuon. Amen. Dapat mabuhat ta sa unsay gituuhan natong insakto. Dili magbase sa binuhatan sa uban. Ang kata-kata mo diha. Usay mo ko magba si mama kay mama ning simba di ko simba. Ay pastor mo di ko kasimba wa pastor mo gilan tanon kung ba. Pastor mo gintaligsik pastor mo na bukusog gini di ko kasimba pastor. Pero yan na itong binuhatan, man sa Bible reading, di po ko, awa mo si simba, di po ko mo simba, ayaw tan, kung may impirno siya, na impirno gani siya, ako po. Muna na gidangat ron. Sige, magkagawat-awat sa uban mo nang pag-impirno niya, na-impirno siya, Lord. Nga, ikaw, ka. Awat ang ganyan, ito, kapel. Mga tao, pero hadlo kay may tabo na ito ba? Yung basta magbase ta sa tong gibati, kay giaway ka niya, adi ko mo simba, kay nakoy kontrasimba, adi ko mo simba, kay gabagyo, di ko mo simba, kay gikasukan ko ni Muksanim, di ko ganahan ni pastor, nga na, dili, pwede igsoodit, dapat magbase ang atong pagpangalagad sa Ginoo. Kaya ang kanta nagingon, walay rason nga dili ka nako simba. Ko simba pastor kay gipamaulan ko. Makasabot ra si Lord, mag-live ra ko. Salamat kay nag-live yapon ka. Naman, dapat igsuon ang atong kinabuhi samtang nagpaabot ni Kristo, dapat wa nagagad sa ubang tao. Amen. Kay si Lord nagtan-aw na to sa kada adlaw 24/7 siyang nagtan-aw. Nay CCTV nga nagtan-aw to gikan sa langit igsuon. Gi-record niya ang tanan. Ikatulo nga crown, napabang tanan. Crown of life, Revelation chapter 2 verse 10. Mo ni pinaka murag para na ko murag lisod-lisod kaayo ning kanang kuanon sa mga Christian. Mo ni nitabo ni Charlie Clark, Revelation chapter 2 verse 10, kinalasan nga Bible, libro sa Bible igsuon. Gipadayag na siya sa Bisaya, gipadayag 2 Gs. Mo na gitawag og crown of life, kanang corona sa kinabuhi. Atong basahon, ayaw kahadluki ang bisan unsa nga imong antuson. Uy,
Daghang tag mga pag-antos pero ayaw kahadlok. Bilang guon sa yawa ang pipilang kaninyo aron sa pagsulay kaninyo og mulungtad sa napulo kaadlaw ang imong kasakitan. Pag matinumanon hangtod sa kamatayon og ihatag ko kanimo ang korona sa kinabuhi. Nga sa ni pastor, ang teaching ani reward sa mga nagpadayon sa pagtuo bisan kaniwala sa pag-antos o kamatayon tungod sa Ginoo. Man ni pinaka mag lisod-lisod gyud nga naman bisan lutuson or awayon or jaga-jagaan simba gyapon. No, daghan na diri sa Sibilya, daghan mga jaga-jaga, daghan kayong awayon ta, lutuson ta, pero simba gyapon ko kay di man magbase ako papangalagad sa ilang gisulti. Ngalagad ko makasasala ko pero mosimba gyapon ko sa Ginoo. Bisan na ay kontra or nakabikil sa simbahan. Naara mo ko nadunggan, marites biya po ko sahay. Musimba ko pastor nga naman, si pastor akong gialagaran dili. Bisa pa ako yung makontras umabot, musimbang ko nga naman akong gisimba ang Ginoo. Amen. Namon si natural man na kay sa pamilya na adjoy magkaaway. Kamo Cyril og ni Ali mo kaaway. Kanagana. Pero may sir mulayas ko ma. Ano man nagbikil mi ni Ate Alew. No, ato ko sa laing balay. Kani may mga Kristiyan nga na pag nay kabikil sa bang simbahan mo baling ko laing simbahan kay nakabikil na ko si pastor. Na maylo man tawa bitaw. Ingana bitaw. Dapat ingana kay ko ingana maganis pamilya. Sa akong asawa nakabikil sila usay siya ngayang pamilya, di na ko uli sa balay pero pamilya man, di ba? Mo balik jud gihapon. Pero namoy ka kontra diri na moy kabikil natural ra gina siya kay mga tao ra ta. Kun di ta makasa unsa naman ta? Angel. Bitaw no, ingon siya bisan pagdagang pag-antos sa kinabuhi og sa simbahan musimba gid gihapon dagan tagpakantos bisan si pabi nimo si pastor tungod kay Korean ang sponsor dili dagan pakantos na ni mga panahon nga magkakuan mi sa ang asawa pero padayon gihapon kay naay reward bisan pagilutos og patyon tungod sa pagtuo mo na ni pinakakuan naa kay reward kini si Charlie Clerk sa akong nabantayan ganina sa TikTok and dito daghan kaayong na Christian daghan kaayong na nakadungog sa mensahe tungod sa pagkamatay niya. Pero kanis langit kaning tawhana grabe reward dis langit. Kanang mga nagwali sa plaza nga balagway maminaw, kanang mga nagwali nga patyon kaning nagsimba sa China, sa North Korea mo ni mga grabe do kay reward sa Ginoo naman. Nagsimba sila sa ilawom sa tunnel bisag gapuson sila kanang kastiguhon, prisuhon og patyon sila grabe gid mingon sila nga sa Nigeria karon gisunog ang ilang simbahan unya gingon sila nga sa mga simba ni Kristo simba patyon. Pero sa langit grabe reward. Ang bang mga dili Christian ingon sila gipanggabahan ng mga laing tinuuhan. Ang atong simbahan wala gingana kay iya ni Kristo gitukod ni Kristo. Amen. Natong pakpakat ang Dios mingon sila. Aka ng mga born again gipangluto sa sila kay dili na iya ni Kristo. Grabe no, nagkatibulaag sila, gamay ra ang mga membro. Sa buhat, daghang kay membro ang na-convert ni Pedro, sila gamay ra kayo, tanawan ng mga nagasimbas ng piyawan, gamay ra kayo. Kaya di sila tinukod ni Kristo. Nga, sila, hallelujah, praise the Lord, itong papakan kong Diyos. O sila kibaw nga mga Christian, diri sa gipang patay. So kung wala pa ka lutusa, wala pa ka patiya, wala man sa Pilipinas kayo, may gani, kay istorya ra ni nga tuwa, no? So, storyara, patay, report na ni mo. Pero ato sa kuan, sa laing nasod, pangputlan sila pero sa dito sa langit, grabe sa nag-reward. Pastor, mabalik, bagay lang mabalik. Siguro pa mga na diri, Pastor, mayroon po ito, dukaon sa langit, kayon. Naputulag mabalik, yapon na, kay mapulihan, magalayang lawas. Asa na mas binjero, no? Okay mo, ito katulong nga crown. Katawan na ito, kay Moradakan, kita problema sa kinabuhi ba? Number 4, crown of glory. Tanamingon, glory. 1 Peter 5, chapter 5, 2 to 4. So, muna ikaupat nga crown. 1 Peter chapter 5, verses 2 to 4. Ika-unang Pedro. Okay, ikaduhang Pedro kay asawa man ni Tidorina. Unang Pedro, 5, 2, hangtod sa 4. Asa mo tos Pedro, ha? Mutol ko ito kahoy ba? Asa mo? Unang Pedro 5, 2 hangtod sa 4. Maunis mga pastor, mga leader simbahan o mga ginikanan.
Okay, unang Pedro 5:2 hangtod sa 4. Ani lang sa uno kay murag hanging ning haba. Kaning sa ning nga ha? Ano namungi? Kaninyo nga mga pangulo sa simbahan, ako pastor ko or nag-lead og church, ako ingon nga pangulo usab sama kaninyo og saksi sa mga pag-antos ni Kristo og mag-aambit sa himaya ang ipadayag unya. Naghangyo kaninyo nga alimahon ninyo pag-ayo ang katawan nga gitugyan sa Dios kaninyo. At di man na sila dili tungod kay gipugos kamo. Ni pastor, sige pugos sa Pastor Rodnel. Kung dili tungod kay inyo gayong kabuputon sumala sa ipabuhat sa Dios kaninyo. Ya pa, ako na maigo sige ani. Pagtrabaho kamo dili tungod sa suhol. Balag gamay ra sweldo. Lamang kung dili tungod gayud sa tinguha sa pag-alagad. Ayaw pagari-hari kanila nga gipiyal kaninyo aron inyong atimanon kun dili ipakita kanila nga maayong panikingnan o ginig-abot unya sa pangulong magbalantay makadawat kamo sa mahimayaong korona nga dili mulubad. Mo nay rason nga daghan kaayo mga engineer, nagsiman, mga doktor, mga lawyer, mga nagpulis unta pero ilang gi-give up nganuman para mag-serve sa Ginoo. Bahala gamay ray kwarta igsuon kay daghan kay mga pastor nag-ingon para ni Pastor Miko, Pastor Dunel, dili ikakumpara nga makadala kag mga kalag sa Ginoo kay na may reward ngadto sa langit. Pero nindot gud po kaayo natay panalangin no. Amen. So ang teaching ani para sa mga faithful pastors ug sa church leaders ug mga parents, apil na tani mga ginikanan kay nag-alagad mo sa Ginoo, mga leader mo simbahan nga nagatiman sa mga membro or kawan sa Dios og walay paglimbong. So ang punto atimanon ang simbahan or panimalay bahalag lisod atiman. Kani pagka pastor lisod gini siya. Bisan ako ang tao nga kanang talawan ba matud pa ni Pastor John Katubig iso ni Pastor Jonas. Bahalag hadlok kanta basta kay muwali tas pulong sa Ginoo. Ito pudon nakon ko to ba nga bitaw kay talawan pug ka pastor. Iangkon di pud siya nga talawan siya pero iyang gibuhat para sa Ginoo. Amen. Dili murag manager but be a servant. Mana dili pwede nga si pastor sige ngon rek panghinlo to. Hoy mga pastor hinlo mo dire. Kay bisan ako sa dili sa panghinabo ako tigindog CR. Kinang laba ko gikan. Sayang mo tong mga binanwasan, mga inumulan niya. Ikuan ra. So mga ana bitaw dili pwede nga sige ko panugo Mark J kuan ra ikaw pastor mo ra manager ba og kumpanya. Moro pormander matud pa nila. Di tungod sa suhol og para magkakwarta. Kay daghan gi mga simbahan karon na issue na sa Facebook nga daghan kuno kayong mga pastor nga mag-uol nga mahawa ang ilang tig-tithes nga mga membro. Kay wala ko na mo-tithe sa ilang simbahan. Ila po ng isyo, pero daghan kay mga simbahan ako reason sa dili mga Christian nga simbahan. Mo ni pinaka-worst kay ilang gipangwarta ang simbahan. Gimo business ba? Bisag hatag sila ikuan, daghan kay tampuhunon. Kumtinga kay ano di malangit. Nga naman ang kaluwasan libre ride so on. Hatag ka para simbahan ngano gani kay nahigugma kas Ginoo. Imo ning gituohan nga kaning mga gipanghatag nimo magamit para sa buluton sa Dios. Amen. Kay sa grace sa Ginoo ang ato nga offering pila gato kid 9,000 ano? 10,000 na gani. Manang kada offering amo ni siyang gigahinan og 5,000. 5,000 itong offering. Sige dili sir. 500 na 1,000 ngano man kanang naman tay gigahin para sa buluton sa Ginoo. Amen. Mong gihatag ni Sir Rikrek ang uban nga panggas niya hiluton kalit. Ano mo kwarta nga na ba? Kay ambi apod para sa buluton sa Ginoo. Amen. Dapat na ay pakialam sa mga membro dili pasagdaan na lang ang mga membro. Ang simbahan mo dapat ang mga leader sa church dapat magpakabana sa mga membro. Munang salamat sa Ginoo kung kumustaon mo ni Pastor badlungon mo. Ano mang sultian mo nga ingani inyong binuhatan. Kaya daghan kay simbahan karon nga walay pakabana sa mga membro, bahala mga matay na sila kasi sige inom-inom, sige shabu-shabu, sige kung sa ilang gibuhat. Baka sila pakay kay ang ila lang makasweldo. Pero ang mga simbahan nga iya ni Kristo mobadlong gyud kay ako salamat po sa Ginoo no. Kay sa una ba katong nagsimba mi sa Bilar.
Nakahilag ko kay naay mga church member dito nga pugnan na silang ginikanan. Mingtuo ka tong luha. Kat nigtuha, si ko nga na ba naluoy ko ba kay nganong di sila kasimba para sa Ginoo. Wa ko nang hinambog pero ako lang nakita bitaw nga basta dili kini kasimba ning mga taga Donghoy, di taga Donghoy di man imbaha. Di kita kasimba, mangita jud ko asa man si kuan oy. Asa mas ti bibi? Asa man si kuan, wala man si kuan. Dili tungod kay pictura ni isen nilang kuan para kadagan tag mandili tungod kay mabalaka bi putang anuman karnero man tas Ginoo. Amen. Manang say mahadlok ta pero salamat kay nagpadayon ta para sa Ginoo. Ikalima nga crown kay mo katugon na mo last na ni. Crown of rejoicing. Tanan moingon paglipay. Unang Tesalonica chapter 2 verse 19 to 20. Atras na gikan sa asa to gikan nga verse gikan ni Pedro atras ta. Pag makita na kang Timoteo hapit na kadiha mo na siya. 1 Thessalonians chapter 2, unang Tesalonica kapitulo 2 19 hangtod sa 20. Chapter 2. Ay, di mo. 1 Thessalonians chapter 2 verse asa gito 19 to 20. Crown of rejoicing. Muna siya last nga kuan. Chapter 2. Lisod mo yung chapter, no? Nag-first pag yun. Nag-chapter 2. 1 Thessalonians. Okay. Mapawan sa pangitaha. Kana 1 Thessalonians. Chapter 2. Dako nga 2. Aritas 19 hangtod sa 20. Nanang tanan. Atong basahon. Kamo lamang ang among paglaom, ang among kalipay ug ang hinungdan sa pagpagarbo. Namo sa among kadaugan at ubangan sa atong Ginoong Hesus inikanhi niya. Kamo gayon ang among garbo. O sampun to na igsoon matud pa sa John chapter 15 verse 16 nga mo na siya pagtudlo nga reward sa mga nagdala og kalag. By the way, basig mamuot mo sa term nga kalag. Ang term mo na sa Christian pag makadala ka og unbeliever o dili Christian nga to sa simbahan, mo na siya kalag na mo na terminology sa mga Christian. Kay sa pagkatinuod lang dili man tinuod kita ning atong lawas. Ang kalag na sulod sa ato. Amen. So kita si akong asawa nakadala siya og dili siya tigwali sa simbahan, di siya kay ba mo wali but nakadala lang siya ba mo invite siya og mga dili Christian ba. Mura kita si Kyle J makadala siya ni itong laki din nga nawa na si ito bang Big Apple Basketball itong taga-ubos anak maestra si kana kita makadala sila anak unya nagpadanog simba so ay reward kay gina-check man na si Aliw si Sir nakadala sila bangkalag sa Ginoo naa kay reward ani salamat sa Ginoo kinako nadala simbahan unya karon hangtod namatay Christian jud siya so naa kay reward nito sa langit. Check sa kuno kisa may nadala na ko simbahan ha. Kung mama, kung papa, kung igsuon, salamat sige do nadyo koy reward di ay nga tos langit. So mo ni madawat ito igsuon pag makadala kag kalag nga tos Ginoo, dili man ka pastor, dili man ka maayong mo sa sangyaw but makadala kag kalag nga tos Ginoo nya ma-Christian siya na kay reward sa langit. Pakpak sa kuno bek. Mo di mo malipay ba? So karon samtang buhi pa ka murag kung una-una wala mo koy reward ito pastor. Kung una-una, murag tigpakpak akos langit, ani ba? Musagot mo nga, si Kuan, si Rick, si Cyril. Pag ito ni Pastor Rodney, wakay reward, Pastor. Hila ka dito. Hiwa kay reward nga madawat. So, karon pagdita madugay, naabay Christian nga dili makadawat, Nungod kay mo, may gingon to gana igsoon nga dili makadawat gid sila sa kanang reward kay Artas 1 Corinthians mo na gipang debatihan nga bersikulo manggod. Dali ta kadita madugay. 1 Corinthians chapter 3 verse 11 to 15. 1 Corinthians chapter 3 11 to 15. Mo na siya explanation igsuon og ganong sorry. Nana, Unang Korinto, Kapitulo 3, 11 sa 15 atong basahon. Kay wala na ilaing patukaranan nga ipahiluna ni bisan kinsa gawas sa nagpahiluna nga mao si Kristo Jesus. May pipilang mugamit og bulawan, plata o bililhon nga mga bato. Alang sa patukaranan, ang uban mugamit og kahoy, sagbot og dagami.
ug ang kalidad sa binuhatan sa tagsa-tagsa nakita unya sa adlaw nga kini ibutyag ni Kristo pinaagi sa kalayo. Sulayan kini diha sa kalayo og sutaon ang iyang matuod nga kalidad. Kung ang gitukod sa tawo diha sa patokaranan dili masunog, makadawat siya ganti, makadawat reward. Apan kung masunog kini, mahanaw kini gikan kaniya apan maluwas siya sama ra nga nakalatas siya sa kalayo. Nga sa ni pastor. So mo na i-explanation kung ano di kadawat ang uban. So si Pablo nagtudlo ani nga unsay kalidad sa serbisyo sa mga Christian. Wa siya nagisgot og kaluwasan aniha. Kaning kalayo dili ni siya maimpierno ka. But sunugon, murag gold bitaw. Mao na ingon diri nga naitulo ka unom diri ka kuan. Usa to gold, silver o precious stones. Masunog di dili. Kung moagi kalayo, dili. Pero kaning kahoy dagami o sa ganito sagbot, masunog moagi kalayo, masunog. So mo ni pasabot ani igsoon nga naay mga Christian nga nagtukod sa ila-ilaang pundasyon sa Ginoo, naay uban nga dili masunog, ang uban pod masunog. So ato ning masabton unsa ni nga punto pastor. So dili sa nagisgot og maimpierno ha. Kitang tanan malangit pero tagaan tag reward. Sa verse 11 ingon siya diha nga ang pundasyon sa atong pagtuo kinsa gani si Kristo. Dapat ang imong pundasyon sa pagtuo si Kristo. Maluwas ka ngano gani tungod ni Kristo sa iyang gibuhat sa cross nimo. Grasya gid og pagtuo ni Jesus nga maluwas ta. Pero karon nay mga Christian kuno nga nay do ka klaseng Christian nga ang ilang binuhatan para sa Ginoo, ang ilang motibo sa iyo panguban pod para gid sa Ginoo. So kani mga tao nga nagbuhat para sa Ginoo nga ay lang kasing-kasing nagmatinud-anon sila dili tungod para sa uban, dili tungod kinakitaan sa ni pastor, mo na silang nagbuhat sa gold, silver o precious stones. Mo na mga kwalidad nga dili masunog. Napabangutanan. Ang uban pong mga Christian, mga Christian nga ang ilang binuhatan pakitang tawra or walay pagkamatinud-anon. So ang ilang kalidad sa ilang pagtrabaho, mura sila og sagbot dagami og san isa? Kahoy. So nakasanabot man ta ng mga igsoon, kay ilang motibo dili maayo. So karon mingon ang verse 13, ingon siya og ang kalidad sa binuhatan sa tagsa-tagsa makita unya sa adlaw nga kini ibutyag ni Kristo. Sa bema judgment naay kalayo diha nga musunog unsa man ni judgment ni Lord mura siya og kaning ang fire nagsimbolo sa testing sa Ginoo. Nagkasinabot ba ang tanan? Inag-atubang to si Ginoo, sunugon murag ako kibaw kung say pagsimbolo ani basta ka i-test tanan tong binuhatan ngadto sa Ginoo. Ingon ang verse 14, kung ang gitukod sa tawo diha sa patokaranan dili masunog, makadawat siya ganti. Apan kung masunog kini, mahanaw kini gikan kaniya apan maluwas siya. But pasabot, malangit gihapon ang uban, pero dili makadawat og reward nga naman masunog. Amen. Nagkasanabot bang tanagsoon mo nang ang uban muhilak sila nganuman ang ilaang pagbuhat sa ilang binuhatan para sa Ginoo, pakitang tao sayo pang motibo og dili para sa Ginoo. How about kita? Unsa kaha ang atong binuhatan igsoon sa kaning atong mga binuhatan diri sa kalibutan? Kay basin unya ang atong mga pagatubang sa Ginoo, masunog ra ni siya nganuman ang atong binuhatan dili para sa Ginoo. Pero salamat sa Dios kung imong binuhatan para sa Ginoo ang imuang pasukaranan, gold, silver o precious stones kana sa igsoon dili masunog, ma-purify hinuon siya unya makadawat ka og reward. Kinsa gid makadawat og reward ngadto sa langit isa ang kamot. Dili nang awat-awat kanang ganahan jud ka makadawat og reward. Kitang tanan gyud kilami kini makadawat kag reward. Kaysa ani mo hilak ka igsoon ngadto atubangan sa Ginoo kay dili ka makadawat og reward mga igsoon. Muna ingon ang 2 John chapter 8 ayan ang ablihi. Watch out that you do not lose what we have worked for, but that you may be rewarded fully. Sayang. Tanang ingon sayang. Sayang kaayong naninuod ka o pagpangalagad sa Ginoo gasimba ka diri adlaw o gabi. Dili. Gauwan og init pero ang imong binuhatan masunog ra di ay sayang bitaw. Sayang ang imong pagpaningkamot og eskwela, trabaho pero wa kay sweldo. Sugot ka nate, gatrabaho kag 8 ka oras na wa kay sweldo madawat.
Gaskwila ka mo na muna nimong paningkamot, wa kay wrong sa imong exam pero wa ka na honor, sayang. Pero sayang po digsoon kung di ka makadawat og kinabuhing og reward nga tus langit. Ingon ang 1 John chapter 2 verse 28, and now dear children, continue in him, so that when we appears we may be confident and unashamed before him at his coming. Di ta mo hilak nganuman makadawat og reward. Ingon ang Matthew 25:21 to 30, the parable of the talents, the unfaithful servant loses reward and condemnation. Nga naman, wala man niya buhata nga matinud-anon ang gipabuhat sa Ginoo sa iya. Last nga verse, mahuman gid ta. Mo ni katapusan nga bersikulo igsoon mahuman ta. Mo ni siya mag-challenge nato og nganong maningkaamot gid tang makadawat og reward ngadto sa Ginoo. Amen. Mateo 6:19 hangtod sa 21. Mateo 6:19 hangtod sa 21. Muna pinakaunang libro sa bagong kasabutan. Nana, Mateo 6, atong basahon ingon ang 19, ayaw kamo pagtigom og mga bahandi alang sa inyong kaugalingon dinhi sa yuta kay ay-an lamang kini og kutkuton sa anay o kawaton usab sa mga kawatan. 20, pagtigom hinuon og mga bahandi alang sa inyong kaugalingon dito sa langit diin walay taya ug anay nga magkutkot niini ug walay mga kawatan nga makakawat kay hain gani ang inyong bahandi atoa usab didto ang inyong kasing-kasing. Mangutana si pastor, asa ang inyong kasing-kasing karon? Ikaduha, unsay sige ninyong giunahuna? Unsay sige ninyong ginatan-aw? Unsay sige ninyong gina after ba? Ginagukod? Naa diha ang inyong kasing-kasing. Kung inyong kasing-kasing nga naigsuon naa sa Ginoo, sige mo o basa siyang pulong. Dukla ka nimong ulo kung di ka tigbasa. Kung ang imong kasing-kasing naa sa Ginoo, sige kag-ampo. Dukla kung wala, di ko mo tan-aw. Sa video ram dito. Kung imong kasing-kasing na sa Ginoo nagpagamit ka sa Dios, kung imong kasing-kasing na sa Ginoo magdalak ka og kalag diha para sa Ginoo, maninuod ka para sa Ginoo nga dili binasi sa imong pagbati og dili binasi sa uban og dili binasi sa kay nakit-an ka ni pastor. Ang imong kasing-kasing naa sa Ginoo. Karon nag-awag ang writer nga pagtigom mo kasi nagtigom dire mo pakpak. Nagtigom ka tinag 5, tinag 10, 20. Nakapalit may grip sa grace sa Ginoo tungod sa tinigom sa asawa. 10-25 to Ginoo, 8,000 nga rep. May na lang kina may pangkuan. Bitaw ang punto, nagtigom man ta sa bangko. Ingana natin tinigom, di ba? Nagtigom tag mga alahas diha. No, ng mga gold, mga silver nga alahas. Pero ingon si Lord pagtigom hinuon og bahandi. Pastor, unsa pagtigom, pastor nga itsa ko. Lord, ni angel bang mudawat sa kwarta para matigom. Ang tanan igsuon nga reward nga akong gisgutan ganina, paminaw, mao na siya mga gitigom ni Muslangit. Nakasinabot ang tanan, basta nagbuhat ka atong mga butang para sa Ginoo, gaandam si Lord og adtong mga crown mo titinigom nimo. Kaya kung nagunahuna lang ka nga di ta mamatay sa kalibutan na ta, wa kay matigom dito, pero nagbuhat kag mga buloton para sa Ginoo, nag-andam siya og mga reward og mo na gitigom nimo ngadto sa langit. Giawhag kaniya nga naman temporary ra ning kinabuhis kalibutan. Amen. Tara mga tao nga dapat ako pinakamaayo sa ML. Ano naman, rewardan ka sa kalibutan, pwede. Dapat ako pinaka-first honor sa kuan, pwede. Maningkamot ka, dapat ako pinaka-the best employee sa mga kumpanya, pwede. Pero ang pangutana, igsoon, magpabilin ba na din mo sa kalibutan, dili. Ingon ang Bible, kalimtan raon niya ang tanan nimong binuhatan diri sa kalibutan. Daghang nakaila ni Kobe Bryant nga pinakamaayo siya, pero mga next generation makaila pa niya, dili na. Makalimutan ang tanan nimong binuhatan sa kalibutan, nagkamatay nimo. Pero ang dili makalimtan o dili mawala, dili madugta ang reward na tos langit. Amen. Munang paningkamot taon mo para sa Ginoo. Dili kay tungod di simbala mo kay daghang mga rason igsoon kun dili ang rason nimo tungod kay naa kay madawat nga reward na tos sa langit.
Amen. Ang mga tao nganong dili sila maningkamot para sa Ginoo, tungod kay nang una-una na sila medicure mindset. Unsa man ning medicure mindset, pastor ka namang basta balang, basta makapasar okay na ko ana. Balag 75 ka na akong grado, okay na basta makapasar ko. Maka-moving up ko sa laing kwadrado sa akong ginabuhi. Huna-huna nga kontento ra sa tunga-tunga. Dili ganahan mo lambo, dili gusto mo excel or mo tubo. Mga tao ni sila nga dili ganahan mo improve, dili ra mo kontento sa gamay nga abot, okay ra nila. Walay passion or excellence, dili mo take og risk, muhatag og best para sa Ginoo. Kanang basta makagitar, okay ra pastor, makakuan okay ra. Dili bitaw mo excel, di man kamot mga para sa Ginoo dapat buhaton ako ang the best. Kung sayo man o galing, okay ra ning nga nga stepping, oy para sa Ginoo bitaw gihapon nakasing-kasing bitaw kitanaw. Kung magsuot ko, pasag di bitaw gitanaw ni Lord ang porma, ang kasing-kasing bitaw. Wala magsimba ta dapat the best para sa Ginoo. Giaw man ako na mo'y karsonis simba mo, nga magkarsonis mo, magpormal mo, magpulo, magdress mo mga babayi. Mas tindot kaayo kay para man sa Ginoo, dili man gitungod kay kitanaw kasing-kasing, di na nimo buhaton ang the best para sa Ginoo. Naggitar ka diha, nganganga ka diha, basta para sa Ginoo, wani mo pasikat ka para sa Ginoo, naghatag kay kanapulo, di kay talantawan ni panimo nga mulingi ang uban na. 1,000 akong gihatag. Dili nimo nga naon ni nimo pagarbo basta kay para sa Ginoo, muhatag ka ni pastor, pasikreto ka pastor na dili na ko ni panghinambughaw po kay ingon nga gaawhag ko nga may ngana mo ni pastor. Muali ko sa nimo, pastor, gusto naman ka nimo ni papel adi gisuksok. Nga naman na-bless man sila sa pulong sa Ginoo sa kinabuhi nga gigamit para sa Ginoo. Basta ka akong giawhag mo tanan nga buhata ang the best para sa Ginoo. Nag-eskwela man ka, paningkamot kay para sa Ginoo. Nagtrabaho man ka, paningkamot, may excel ka kay para sa Ginoo. Tanan nimong gibuhat para gid sa Ginoo. Bahalag way nagtan-aw, bahalag way pakpak nimo. Basta ka nagpakpak nimo si Lord igsoon. Kay ang imo ang the best, ang audience jud dato si Lord man. Dili man ang mga tao. Amen. Ingon ang Colossians 3:23, whatever you do, work heartily as for the Lord and not for men. Bisag unsa ang imong buhaton-buhata ang pinakakasing-kasing nimo dili para sa tao kundi dili para sa Ginoo. Kay tinud nga Kristohanon dili dapat medicure kay ang iyang trabaho para man sa Ginoo. Ingon ang Ecclesiastes 9 verse 10, whatever your hand finds to do, do it with all your might. Kung naa kay kanang unsay imong gibuhat diha buhatag gyud tibuok nimong kusog. Ingon ang Revelation 3:15-16, You are neither cold or hot because you are lukewarm. I will spit you out of my mouth. Dili ganahan si Lord igsuon og bugnaw-bugnaw, init-init. Gusto niya kung para sa Ginoo ka, para gid ka sa Ginoo. Amen. Nakatuog na ang uban kung sa adlaw Domingo, Houston ka, pero sa adlaw Lunes to Sabado di ka Houston, dili ganahan si Lord. Dapat tibuok simana masimba, maalagaran nimo ang Ginoo. Bisag unsa imong gibuhat, mabugulbol man ka, Lord, salamat Lord, dapat na kay mapasalamaton, dapat na kay pangunahuna nga positibo nga naman para man sa Ginoo imong gibuhat igsuon. Amen. Unsa makalisod ang kinabuhi, dapat nimo ning buhaton para sa Ginoo. Ingon si John Maxwell, ako ning i-quote, mediocrity begins the moment you stop striving for growth. God never called anyone to stay average. Kailan magbonsai? Di mubo ra na siya nga tanom, di ganahan si Lord nga mubo ra kataman. Kung imong height dinagid mo tubo, okay ra na. Makasabot ra ang Ginoo, pero imong pangunahuna dapat mo excel ko, dapat sa music, dapat maayo ko mo gitik-gitik, maayo ko mo drums, dapat mo para sa Ginoo. Kung sa sayaw, dapat imo nang enhance imong sayaw, dapat mo post ka sa TikTok, sa YouTube, sa Facebook. Bahalag mingon sila nga pasikat ni pastor, musayaw kay mo may talent mo para sa Ginoo, di ba? Imo nang excel, imo nang i-develop, imo nang ipakita sa uban nga ngani ang talent nako nga gihatag sa Ginoo, ako ning gigamit para may malipay si Lord. Si Stephen Curry, manana siya. Okay, para sa Ginoo man kuno ang iya nga kadaugan igsuon. Unang dapat unsay naa nimo karon ay nagbasta ba lang, basta makapasok project, okay na siguro ni oy. Dapat the best nimo para sa Ginoo. Unsa man ni akong pagsayaw, balag kaliwa ang tanan kong paa para sa Ginoo, maninuod gyapon ko, dapat sington ko nagsayaw ana igsoon namin nganuman para man sa Ginoo. Karong Thanksgiving pohon magpagamit ta atong gamiton atong talent, ang ato ang resources, ang atong kwarta, ang atong kusog para sa Ginoo. Amen. Bakpak atong papakan sa Lord Ingon si Rick Warren, last na don't waste your life being average. God designed you for significance.
purpose-driven life nga libro igsoon. Ayon ang pag-ingon nga okay na ni ayo para sa Ginoo buhaton nato ang the best igsoon kay naa tay reward someday. Mapaabot na to sa Ginoo. Ayo ra pag expect nga tigpakpak ra ko pastor oy. Ayaw, gusto nimo ganahan gani kang sa lima ka nang uyab atong tawhana ikaw may masugot. Ma-proud na gani ka nakapatay kag lamok matod pa ni Pastor Jonas. Ma-proud na gani ka nga na kay mabuhat nga the best. Grabe oy. Ana ko di ba kay nga naman gi-design sa Ginoo ang tao nga malipay siya kung makadawat sa reward. Ganahan na gani kang inong kagapuha kayo, di ba? So mo tag makadawat kag reward sa langit, ganahan gid ka. I believe na gid kay ganahan nga madawat especially kung ihatag ni para sa Ginoo diha nimo. Amen. Akong gi-challenge ang tanan. Di ta magpakawala lang pakabungol-bungol kahoy-kahoy sa itong pagsimba pangalagad sa Ginoo. Kano man ganahan ni Lord nga makadawat kag reward someday. Amen. Akampo ta. Tong iduko atong ulog, tiyong mga mata. Ginoo, salamat Lord sa imong mga pulong ning kabuntagon. Taas